Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kinigil sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Tricia. Nak, ahayin si Papa ni mo. Nilakaw, ma. Nangita og kwarta para tambal ni mo. Ay, ganina raman itong nilakaw. Si Papa na siguro ron, ma. Nak, dirang kwartaw. Pamalitan na yun ang tambal ni Mama ni mo. Pakad ako gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Kano mo na makagigukod? Basta, nak. Oh, Bisag unsay mahita mo. Mahal kayo tamo, ha? Ay, pagpakaayo na. Sige, ando na ko. paasa man ka? Pa! Ayos papa ni mo. Uwa ko kahibaw, sir. Ingna siya, nga na nangita niya. Kay kung di siya pakita, siguro na ko nga ako siya ipahipos. Unsa? Unsa nak, mamahawa ta din hinga naman. Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka. Wara, ma, wara. Sige na, mata na. Sigurado kang anhitan mo, Puyo. Layo mo ni si mong trabahoan. Okay, Rama. Mangita na kong laing trabaho. Excuse, ama, ha? Hello, Jerwin? Now, asa man mo? Anong wa may tao din sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Nga naman? Gusto na ko mangita og laing trabaho din, og mangita kog lalaki nga makahawas na muskalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Kaduo ko. Naunsa man ko. Dili ka ako maptos. Positive. Maptos gid ko. Ginoo ko dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata. Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa na ko kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo, sa dihang na mabdos ko nimo,
Kaming duha ni Papa ni mo maoyway trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayuna. Pero nak, ikaw maoy naghatag na mo og kusog. Parehoming naning kamot ni Papa ni mo. Maong nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte na mo. Ma, Dili man tuod ta dato. Pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya. ma. Ma, gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Sige nak, ibilin lang ang bata na ako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige, soda ma'am. Good morning, sir. Oh, Oh, Jerwin? Tricia? Sorry. Mangita na lang kog laing. No. You're hired. Unsa? Nagkilala kang trabaho, di ba? Mga napok, tabangan ta ka. Dawat ta ka. Hoy, girl. Grabe ka makadagtrabaho, oy. Asa man ka? Nakay anak gibuhi? Anak good town. Anya? Ganun di mga mapahuay panagsa? Ay, uban na mo. Mag-farming tanan o niyang gabi eh. Kuan, gusto kong mupahuway good. Pahuay ko taon, oy. Nag-wait ka na pahuay mo, ay. Sige na. Sige, good. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra dayang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa magkasibong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw. Ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mo biya na igpangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O di ay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kay taas kayong hilana. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga
Kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibawan nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man nga hospital ganing inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayran. Ginoo ko. Diyos ko, asa magkukwartaan ni? Kung nanihira ko sa ospital, magbantay ni Dudong. Dili ko makakita og kwarta. Sa may tuyo ani niya. Hello, Sir Jerwin? I heard nga nagkinahanglan ko kag kwarta. Ngano wa magamuduty? Samot nga maproblema ka kung dili ka mo trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa kung gusto. unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma, unsa man ang buhaton ko naas motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo. Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga na mahitabo nato. Sige. Okay na? Nalipay na ka? Huwag ko mag-expect nga ingon na di ka kumabaw. Nagandam kang ibaligyan mong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan. Andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? Oh, Jerwin. May anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako. Ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, ako may... Nahibaw ko nga grabe imong kalagot na ako kay nakigbuwag ko nimo. Ug mga sakit pa gyud ang akong mga nastoryahan imo. Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamong sa kong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal ti ka, Jerwin. Mahal kayo, ti ka. Maong sakit kayo na ako nga mawa ka na ako. Ang nagtuo ko nga makalimtan na, ti ka. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay mataghigayon nga makakita ko sa atong anak. Mingawon ko ni mo. mahal pa sa kay ka, Tricia. Hangtod ka ron. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabahos nimo. Mao nga naning kamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga mao ba di ka na ang nagian nimo. Ako may angay mga pasaylo ni mo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko masugot ka mawa ka pa nako. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Masugot kag sa dili, kumuundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idawon na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay tika. Mahal pa sad kaayo ti ka, Jerwin. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you. Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makompleto na ang among pamilya. Maong wa ko magduduha sa pagdawat og balik niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.